Mas pahugtan karon sa General Santos City Police ang kampanya Batok Improvised Muffler o bora-bora sa mga motorsiklo human makadawat og reklamo gikan sa mga residente tungod sa kasaba nga dala niini sa kadalanan. Ani report. Padayon ang pagpanakop sa kapulisan sa General Santos City sa mga motorista kinsa nagatamper o naga-improvise sa tambutso sa ilang mga motor. Ilabi na katong ginahimo kining open pipe o bora-bora. Kini human, ubay-ubay na ka mga residente ang nagreklamo gumikan sa kasaba nga dala niini ilabi na kung gabii. Gani, ang residente nga si May Sarmiento nahasol na tungod niini. Sa oras sa mutipaway, madisturbo gid mi sir. Makuratan jud mi. Dabaw na kanay magkarera. Sumala sa GSCPO, kusog matud pamudagan ang motor kung ipa-open pipe apan delikado kini. Ilang mo ginang i-open pipe, dili na mo agi katalitik ang ilang gasolina, mao nga rikta-rikta, kusog ang dagan pero siyempre kay balon tagon sa risk factor. Delikado pod kay biya na control sa motor nga gagmay kay ligid, gamay nga motor ya. Ang dagan niya dili na i-cycle sa katalitik. Sa tala sa kapulisan, gikan January 1 hangtod November 21 ning tuiga, anana sa kapin 300 ka bora-bora ang ilang nakumpiska. Hinuon, exempted ang mga dagkong motor nga dunay 400cc nga gidak-on sa makina. Dakpunon matud pa ang kadtong motor nga dunay less than 400cc ang makina apan gina-open pipe ang muffler o tambutso. So, tampering, gila pong gi-improvise nga which is illegal diri sa atong mga kalsada. Apil po na sa atong ordinansa diri. Subay matud pa kini sa Ordinance number 37-2018 kon an ordinance enacting the Comprehensive Land Transport and Traffic Code of the City of General Santos City. Lakip na sab sa Land Transportation Office Standards ang magmalapason. Posibleng dunay multa nga hangtod 5,000 pesos. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1. Mindanao.